karon adto tag San Vicente. So maulit ta. So dagay nang utana sa ako nung ano daw, wala pa daw ako nag trabaho, ano daw, wala pa ako nag-apply. So tuod fresh grad ko, education man akong course, at sad to say di ko ganahan gid mo tudlo, no. So dili sa ingon nga kapuyan or something, dili kaya man, pero murag wala sa akong vocabulary gid nang magtudlo. So daghang pinangutan nang anong kanapon nga course akong ikuha. Actually akong course gid nga gusto is nautical, pero dili pasok sa budget tungod kay dollars. So atong time hapit na mo end ang ting enroll. So yan to ko sa school nga kung asa ko graduate di na available itong education. So moto education na lang ako ikuha kay barato ra, and then nakasud pa dayon ko automatic. And then karon after 4 years nakahuman ang buang human day gyapon, no. Sa pag mga bugtok tagotok human, oy, dili man sa ingon nga dili ka bright is dili ka makahuman sa pag-eskwela. Ang tinuod ya, dili sa tanan panahon or dili sa tanan na pag-eskwela is utok lang ang gamito, no. So dapat sagulan po ni mong diskarte. Dili sa ingon nga bugo ka minus ka subject, pero dapat na kay pang diskarte ginagmay. So ingana ra man ko base sa pud na sa akong experience nga nagi ano, di man ko tantong bright kaluyan gyapon. So mao to ni exam ko og Bureau of Fire. So kaluyan sa Ginoo wa kapasar. So hulat na pud dani og kanusang exam ani ga research ko about sa Napolcom kay lagi mag-exam pud na ko nya. Sa to say pod pag tanaw na ko dadto sa ilang website is 2 days na lang ata to or 3 days mo end ang ilang kumbaga close ang ilang application sa pagpiling. So karon ang problema ko kaya nga akong TOR wa pa na nakuha. So pila na nanto ang ang day nga gihatag sa Napolcom. So mo to alanganin kayo. So naabtan ko close pag comply sa mga requirements. So mao to ulat na punta dani og lain. Manang karon tamang chill lang gud ta. Motor, di ba? Nga na lang sa gud ang atong ron. Kalingaw ra man gud pud ning ako dili man niingon nga wala man ko nagmatter anang moingon sila nga dako og kuan income kumbaga ing kumbaga ako is lang for keeps ba, no, mga video matan-aw pa na ko balik kumbaga ing bitaw dili masayang ba. So makita nimo sa pagkanus ug asa dapit nimo gusto tan-awon, makita nimo through social media. Then syempre ako baguhan pa man ko aning ingunan ni. So bas hindi ay inyong suportahan, no. Sa mga wala pa nakapalo diha baka naman. So sa mga musugoday pod sama sa ako, musugod ba ko lang good chill lang ba. Daghay nagingon nga dili lagi daw ta kasudog ingon anay duwa tay gamit pwede ra man gud ng mga mga ginagmay nga mga setup like ako cellphone ana ra gud dili na siya nga napabunggahay, at least ang imo da tinuod, di ba? Labi na ni shoutout ko kang Rins TV, no, pohon ano daw to siya, mag-open daw siya, try niya. So bas hindi ay as long as wakay giapakan nga tao padayon, wakay naagrabyado, importante diya nga patas ta manginabuhi, no, patas ta ba
wala tay giagobrado nga tao. So dire lang sa siguro Udob. Then sa tanan mga riders, God bless and stay safe.